ni guys. Namalit mig baon guys, tanbantuy. Kay niingon si Alex og managat siya guys. Kay nilinaw man. Mo nang nangita ko og paon. Wa man siya dinhi kay tuwa man siya sa nanay isang in. Kay one time man siya adto. Ako may ni dinhi, ako igapaylo na og mga paon. Aron sa ingon makapanagat si Alex. Ang akong usang bata guys, taas tagbilara na malit og kuan materialis si Junior. Gisugo sa among amo guys og kanang palit og mga materialis kay siya may naka white lingaw si papa niya mo may namanday mutong nasuguan siya og pamalit og materialis mo na nga siya di na lang po siya apel na mo og kanang partig panagat kay kung i-apel lagi na mo og panagat guys mujuti man siya og alas 10 sa gabi murag luoy ba trabaho og adlaw gabi mo trabaho aboy na mo trabaho pero di lang niya sa gunsonon og trabaho og adlaw kay hani na lawas ana og kayod sa adlaw kayod pud sa gabi na mura total wa bita po na gigatas guys nahin na motor gi buwanan muna yung sweldo igura po taon na iyang motor okay naman guys kay wa man yun nga gibisyo kay reasonable man jud siya mokuha og motor gumikan sa iyang trabaho kay kung ang among motor may gamito ninja matur bag kabukiran suguon sila sa iyahang boss kay koreksyon sila sa DE mo na nga naa siya kasakyan pagdagan sa mga katuigan naa siya kaugalingon nga motor mo nang wa na lang po ko mag lihok kay mo naman ay uso ro ng manguhag motor ng mga bata noon ron kay mo sakay-sakayan sa ilang trabaho mingon lagi sa intaw panagat guys pero sa man mo nang ako'y pagbuton lagi di na magmanagat kay manarbaho na amang trabaho aboy no og construction madada pa lagi pud kay bitaw pa man di man kaadyo kuan kay ulitaw pa lagi so luoy ba lang kay sa lawas ng pagpauli Jadi tutup iro kaysa tinais iro o tinais isda adto sa ato ang iro ilang iro itong gawas guys kani sobra na nis kang Alex nga paon itong kuhaan lamang pod ni kay ito ang asinon na to kani siya guys hindi asin asinog una mo gahi una pa hiwaon kay kung imong hiwaon dili nimo siya asinon malata
Malata ini gunting. Manang mamalang rehay jud ka. Daghan jud kag asin. Asin tinaro. Tinaro, kinilo. Wa to kay ba tong akong alit ug kuhaan to na siya paon. Di mo po ito mababalibad basta naa na lang may paon managat man jud to. Diha man to buyag managat. Itong isib kay naay earring magsilat ko sa tago. Guys, di ata sa gawas guys kay bugha kog kahoy. Kay human naman kog asin sa akong paon. Nagbugha na po kog kahoy sa gawas guys. Kay iyawat na atay gamit panahon sa pagdigamo. Naidaghang bughaon guys ang pagpang bugha raywa. Wa na lang kumanangpit anig mga laki guys kay wa joy laking masangpit ani. Og muguwat po tag laki ani na di kita ka dungag ani. Mo na nga kung bati lamang kita ani guys. Ang kining buhat babae ba guys, way kahumanan. Manglaba, magdungag, mangahoy, magkabo, manilhig, unsa pa na. Daghang trabaho og babae guys, way kahumanan. Nya ngita pag ipasuwa sa tong bana kung magtrabaho. Piskay unta og daghan pa tunol kay way problema pero igo-igo rag sweldos bana arang lisura guys.
Trabaho. Kani po guys, so ako man yung anak. Nanggikay po sila guys, o palangre. Yan, managat na sila. Linaw na guys. Linaw nga bawd-bawd gamay. Man kang husay Ben? Hey, paonin dyan. Bantoy. Tagpila to kilo, lan? Piso? A few moments later. Guys, human ako og bughag kahoy. Human na po kong hiwa og paon. Ako nang gisugdag paon guys. Ang panagat nga gamito ni Alex. Aroy ni uli ni Alex puhon, nahuman ako og paon. Unya pa ning igikan mga alas 4 guys sa kadlawon. Panan lang nako daan ni kay aron makasayo ta og tug. Kay kung gabi na ka mamaon magubot unja. Mga duhang iskina rin ning akong gipanan guys. Dili kay taas niya nga palangre. Kay tinghabaga traba kung magtaas basin iabot og hangin. Mo nang nugbo rin lang palangre ron guys. O guys, salamat sa inyong pagsilip o bye-bye.